Unom ka mga patayng lawas nga na-recover para ang gila. Dugang survivor sa MBCA Amihara incident. Gila uman. Alang sa kumpleto detalye, katropang Marvin Ibano. XFM Report. Moabot na sa unom ka mga patayng lawas ang na-recover sa mga sakop sa Coast Guard District Southeastern Mindanao kung CGDSM uban sa tabang sa uban pang Search and Rescue Operating Units. Sumala sa Coast Guard, unang na-recover ang 5 ka mga patayng lawas sa Southern Mindanao waters ning adlawng Sabado. Samtang pasado alauna 4 usab sa hapon ning milabayng adlaw, laing usa ka patayng lawas ang ilang na-recover. 43 nautical miles ang distansya gikan sa Buka Point, Maasim, Sarangani Province. Matud usab ni CGDSM Commander Commodore Philip Soria, magpadayon ang ilang pagsuhid sa kadagatang bahin sa Sarangani Bay ug sa northern parts sa Celebes Sea kung asa napalgan ang mga patayng lawas. Ning milabayng adlaw usab gihatod na sa punerarya sa Panakan, Davao City ang unang 5 ka mga na-recover gikan sa Balut Islands ug sumala ni Office of the Civil Defense 11 Regional Director Ednar Dayang Hirang. Padayon ang gihimong pag-ila sa mga patayng lawas pinaagi usab sa NBI Forensic Unit. Subay sa sitwasyon nga dulan si Manana ang insidente human kini gika-report, pabilin ang dakong paglaom sa mga otoridad nga aduna pay survivors sa nilubog nga Amihara motorbangka. Giklaro sab ni Commodore Surya nga bisan sa maong gidugayon magpabilin sa search and rescue ang estado sa ilang operasyon ug dili retrieval operation hangtod nga wala pay kumpirmasyon sa nagpabiling missing nga mga individual. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ibano, XFM News.